Tuon ka to si busy ron, be. Kay manglaki na po, me. Asa na itong bigat lahat to? Ay, ganihara kong pinaabot ba? Wala yun. Duda na ako ba? Marang nag-una-una na po itong panlaki. Guta niya, uy. Alam dito, bakit anto na kong bayuta to? Uy, pa! Sus, Ginoo ko, Maria Josep ni mong anaka ka, uy. Asa na mo ka mga to? Magigat-igat na po ka. Uy, unsay mag-igat-igat pa, pataka naman kadiyaan na. Manglaag naman may mall ni best friend. Usi mang laag, sus, grabe purma ni mong anaka taong ka, uy. Sus, ni mo na kaya na ko ilad-ilada na imong laglag sa mong best friend. Kaya kanang tanan, pros laki rin hinungdan. Unsay pang laki pa, uy na. Manglaag na lagi mi. Siguruhan ang laag ni mo. Hunya, humana ka panghugas ito. Oh, man na pa. Namilo lang po ko dito. Sus, lambi lang ng wait ni mo. Tanawa, oh. Sinina si mama yung magsuot, oh. Pataka naman ka pa, uy na. Mau man ni mama tong dalaga pa siya. Sige, lakaw na. Kanya, kisa may kauban ni mo. Sige mo pa. Sige mo, nga, kalalaki ato. Sus, huna-huna na rin mo na pa. Parehas na to sa kuha. Sus, Ginoo ko, nanaghanagin mo ba? Ay, Angkol! Ginoo ko. Ay, Kol. Basta gusto ka magkuyog, Kol. Sus, Ginoo ko ni mo gimo, nagtutoy-tutoy pa dyan ka. Normal naman ni mamukol, Kol. Bakit tala? Sige, panlakon mo, lakon mo. Sus, pastilan Ginoo ko, digid ko kitag apo ani. Uy, bisugay, kay ka ba? Ganyan ba kung pangita sa mo? Bakit tala? Alam nga, nag-make up pa man ko day. Magpagwapa pa yung ko dapat. Susay ka ra, oy. Beshi! Lalaki, bish! Hala, si Pijan! Bisa itong duulon. Let's go! Uy, Pogi! Uy, Yuts! Sama Yuts? Jong, 150. Dili lang ko. Ako, Jong, 250. 250? Di gapon? Uy, kati ba niya busy? Uy, mura may gwapo. Ano, no? Marabig tagtarag na. Kung sa ingon ninyo, ipampakog tamong duharon. Sito kay ka, ay, Mark. Tala. Busy, uy, gwapo. Lasa ng mga bayuta, oh, mura ba mga gwapa? Uy, dyan, kapoy, nagkasigbaktas dahil bakong itlog. Sige, nag-uyog. Sige lang, day, magkakitara lagi. Tarong, dili lang tas kilid, oh. Sige, dali na lang ta. Dili, tungkot ta, day. Sige. Utsa man ni Driday. Uy, wam tagbayot na nabuntagan ni Driday. Uy! Kaya na, day, mga tang-rata. Makatala. Ayun ba? Ayun ba? Basta 500 akong panghayo, ha? Lagi. Tara. Uy, initan na, uy! Day. Imo ba ng papa, oh? Pa! Jong! Imo din ang anak? Oh, ako ng anak. Manay mga kwarta, dritas ko okay. 500 niya akong atag si mga. Pag-ikutan ni mo yung papa, day. Dako na tag mahatag mo. Pa!